yan. Grabe yung sakripisyo ta kay ning Isus. Barat una bagangon yan lukad. Yung nga ni Idol. Si daw naman ang mapasiring digi sa tuya na makambas kan lukad ta. Oo ni nga ni may ano. Pagkalamang si mahal-mahal. Nagpapasayod kita, nagbabayad. Mo pa Puro sa daw mapasanggot. Mapasanggot. Papasangko tapos Mabunot. mabunot. Pare na hapon. Oh. Oh, ano pa rin sa'yo mo? Nagbabakal ako kilukan. Nagbabakal ka Para lukad? bakal ako kilukan. Tira man sa presyo sa'yo mo tayo. Hindi mo nandarahon sa iba. Tama talaga. Sa kuya na hindi pabakal ang. Sa nga, hindi. Ako na ang bahala ka na mag-pick up ligita. May truck ako dyan na nakaantabay na. Oh, di tira man tabi ang bakal mo kayan. Gis ang kilo. Hindi, grabe yun man tabi. Ano man yan? Ano man na? Parot lamang kang libo mo manan. Taon mo na. Uyog-uyog mo. Diyos ang kilaw. Mapasakat. Mabunot. Oo. Tapos mabantay pa kami diyang pagkabangge. 10 pesos sana. Uragan mo mapahakot pa kami. Grabe man kang. Nasa sabutan ko yan nga. Kundi ako naman bagamar, kilaman ako kantra. Ako paan ma-deliver ka kung sa inara yung lugar. Militan maski pa. Day kaya barkadaan sa imong presyo ta grabe. 9.50, 9.50, huling hirit na. Parot lamang kang gari. Ang gastaw na mi. Alis sa Jess. Mami, 50. Bulay ka, masakay ka na sa truck. Ano pa? Ang sakripisyo mi si Mana. Oo. Inutangan pa nga ni sa puhunan. Uragan mo ang ginibo mong manan. Gari mo Mahirap yan mo na tama. masanaga Yan. doon. Bagong minatarang kalugod kong hakad na sanata. Mahira ka man sa mga paralukad. May rakaman sa paralukad. Uragan mo ang Bakong ginibo ikasan mo. ang nabubuhay. Uragan mo ang panggagansyo na bagaan. Oh. Patalintan. Alangkawon ang lana. Tapos ang presyo kan lukad. Di babaon. Sudain na nang kad makabuhay kay pamilya. Kaya nagiging mahalo na ang lana. Mga masunod kayo ni ng paralukad. Itaonan ninduan sa kuya sa presyo kung anta. Sumabakal mang kansa ndo, yung man ang presyo kaan. Ay, sus. Gari, ibabaon man. Ano ini? Bagol na sana? Huling hirit na sana. G50. Hindi po ma. May butal pa. Bukal pa. Anong na sana Ah, ini? hindi pa ibilog. Kaya pabibilog. Maria Yusef. Halungon ka ng G's. Tanganing dahil ng halun na istoryahan. Larot lamang kining garas daw na ini. Oh. Kung arog man Bagol na ipanay. sana ang kuanoy. Gari, uragan mo an. Oh, hilinga mo ini. Oh. Ini. Oh, dahil mo ini na hiling. Oh. Dahil paluto. Tigluluto ko pa. Bigyan na nakapirahan dyan na daw. Tangaling maluto sana. Maray ang babakalon mo. Tapos bakalon mo kay Agis. Dahil naman nga ni ka mo malipisilan. Tako na ang mapasakong kaan sa presyong J's. Dahil magpili. Hindi pwede. Hindi gari. Pili, lakaw-lakawin na boy. Lakaw-lakawin na pita ka barabadong tagay ni Kambagon. Bakalog doon takakainig. Gari, sobra-sobra nan sa imong pagtawad. Sabi na, ako na nga na nag-design daw. Gusto siya karap. Nagtukad pa sa bulo. Darong kang mambagarabat ka pa. na! Para nagapon pa sa nga niya ka. Tumulong ka na!